Di ba Ikaw sa kuiro. ay punta makatulong ni ata karon ni sa Talairo. Ikaw sa iro. Rock trees, mo ba? So, ni ata dire sa may part sa may Ito mga kumblo, na itong mga huluhan mo bro. part sa may Itong mga siyamo asin. pato. Okay. Na, So, atatanawon sir imong mga kan. Ni ata dire sa kay Kunsihal kan. kuwan ha. Kuyo bro ha. Okay. Kumblo, ano yung mga Mo ni mo ang mga ay siyamo. line ako, siyamo asin. Siyamo no. Mo ni siya. Ako no. Kani siyamo po ni. Oh, Kinalay mga siyamo. So na kay mga piso nga siyamo baligya. wala pa. Ah wala. Kay masyamo ni no. Kay mga siyamo din ni. Kini kagin sana. So available mo baligya kini pang mga pato. Ah, patura. Okay, so naay baligya din nga pato. Kantidad o 250 ang kilo, no? So nga din sa Talairon, pilig sa may shell, no? Makontak lang mo. Okay, kani mo makuan. Oh, 45 days na. 45 days, no? Ito siya. Ano siya pato? Okay. Available atong pato din he, baligya. Dalan. Rhode Island to, pato? Kana? Rhode Island? Ano? Gusto sila manok na kuwan eh. Wala, tiga. Ay manok. Okay. Ang kini kuwan ba, mga siyamo asin. Sa pila ang kilo siya mo, sir? Wala. Bro, hindi na. Hindi ko. Asa man ni siya? Kani, baligyan na ni. Ha? 2.5. 2.5 no siya mo no? Oh, asil. Asin. Lahi to. Crossbreed sa asil. So di ata available din he no. Siya mo asil. Oh, ang bloodline. Bloodline ani bali sa mao siya. Kini Gusto mo palit. Patterson, ikas Jinsan. Kani may Patterson. Lahi din ni no. Bloodline mo, lain lang. So 2.5 ang isa ni. 2.5. So dapo po'y bayi nga siya mo no. Ano? Napo ka? Oy, nangitlog na ko bro. Ana ning itlog. First one. Igana man ni mo kan diri sir. Manok. Pato. Nangitlog na. So dinhi lang ta no, bisita lang ta dinhi sa may Oh, okay. Silingan naman po, silingan. shell, no? Diri sa kini sa may shell. Nangitlog na ko dito. Nga nang itlog diri nga syamo. Syamo gini siya no? Kaning bayi. Ana syamo diri, itlog pa. So available lang nato diri ang pato ni apoy syamo nga baligya sa kantidad nga 2,500 kani siya. Syamo asil. Okay, Wala, Patterson na. Patterson. Oh, from Jinsan. Kini From from Jinsan. Marawi ni bro. So niya din he Marawi. syamo asil from Marawi. Ano siya? Ay, makitaan ko nila ba? Namo ko namo. Kita si mo, si Joy, imo. Katulong vlog. Ha? Katulong vlog. Tulong vlog? Oh, O ba? tanang nga kuan din makti. Oh. Dagang gipang vlog sa kuan. Isa available ta din no. Mo na ko pa promotion ako kaning mga kuan. Okay, so sir, salamat kay sir sa imo nga Salamat kay bro. sa imo nga mga kuan. So na itlog diha sa itlog pato. Oh, pato na. Nagsinuluma na bro. Okay, so kung gusto mo mopalit og pato, anhi lang ta sa dinhi sa may Tres Talairon, kilid sa may shell na available din ato mga pato. Itag 250 ang kilo og naputay syamo no. Lahi-lahi ni nga mga breeding dunay gitawag nga syamo syamo from kuan Jinsan. Okay, bisita lang mo din he. So makita niyo klase nga mga manok o pato. Okay, so thank you and God bless us all. Thank you sir. Yeah.